Ayo. Mag-connect ng piso wifi. Nasi Sunshine diri, ma'am. Sunshine. Ay, ikaw, ma'am? Sunshine? Ay, ma'am, nalang may deliver si mga, ma'am. Ang mga amot, ma'am, nakabox man siya, ma'am, pero si ma'am Sunshine, may mag-receive, ani. Pero na siya ay bayro nun. Yes, ma'am, na siya bayro nun, ma'am, sa charge na lang. Na siya ay delivery charge, ma'am. Na 450 na lang. Oo. Oh, 400 na lang kay di ka naman migdabaw po. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, ma'am. Happy birthday. Happy birthday! So na message ang nagpadala ani kung basahon. Diyan magulang. Ayun. Happy 18th birthday kay. Love kaayo ta ka dili halata man. Unta masabtan nimo nga ang akong love ginapakita paagi sa pagdisiplina. Sorry kaayo kung makafeel ka nga sobra kaayo ko ka stricta nimo, siguro mahadlok lang ko nga maunsa ka. Unta padayon lang sa pagkamaayong igsuon og anak. Respeto gyud ta sa atong ginikanan perme og magbaton ka sa kahadlok og sa relasyon kay sa Ginoo kay naa sa iya ang imong kaugmaon. Itugyan sa iya ang imong mga pangandoy kay ihatag niya na pinaagi sa pag-ampo. Once again, kay happy blessed birthday and I love you. Asay mo ang kwan? Mother ni mo. Ma'am, birthday wish mo ang anak. Ang birthday wish ako nga maning kamot siya para siya kaugmaon. Kay mga tigulang naman mi. Oh, wow. Nga maabot niya ang mga pangandoy sa kinabuhi. Okay. Sir. Sunana sir, sunod. Ay, ito istorya niyo pati ika. Ay, Birthday wish sir. kuwan lang, ang gihang, nalipay ko nga, mayroon siya o, kuwan ka nang, kanang siya, binutan nung ta siya kanunay, kaya, parang, Bilang ko ako lang ay wala man, mag-isap mo kung explain, ay, Simo hindi, nakuhaan ko, nakalita. wala
Ikaw pa mo istorya lagi noon. Sige, sige, sir. Okay, so napa ba siya ilaigsoon diri ma'am? Asa man? Sir, ala, sir. Sige. Happy birthday, Kai. Padayon lang sa paglam. Okay. Karon sir. Kasi sa umudso. Sa pag-access sa umudso. Nakagraduate sa'yo. Mara to, kagamay. So, wala na. So, ikaw na lang. So, may message mong family. Salamat. Salamat, ma, pa. May son ako. Hilak lang, good. Sige na. Para man na sa para makaroon naman. Ma'am, karon na ba yan mo masulti? Si mga Thank you, di. Ano ba? Gabala naman ako ating thankful kay Kusaya kay sige na. Hilak na gud si ma'am. Kuan man na sa kalipay man na nahilak. Hilak. Nihilak na po di mga ate sa. Tama na. Wala pa ka nag-thank you si mga ate. Wala pa check ka. Diri man para may balaan gud niya. Oh. Sige na. Di basta sa gilak. Kilara. Sige na. Picture na lang ta. happy birthday.